minamahal. Di na mahal eh. Kapoy na. Nanay gilihan mga ga. Gapo. Tubig, massage. Bulan siya. Ayaw. Yahoo! Mia! Anak nung kamera no? Marag blurred ba no? Di ka klaro no? Blurred? Parang kinalanan dyan ko palitan mo ang cellphone. Ha? Cellphone na, magkasildo ka. Na sila nga, subscribe mo para magkasildo no eh? Bukan sildo ay pulon to eh ka. Huwag na po sildo piso. Sige lang tagbot video no, iso sildo. Sige lang. Guba na sipon. Huwag yun. Tabla. Narbaho na tayo balik karon no? Para ka tayo balik silpon. Ay, best option. Lakawas ko ha? Bye. Yo, ngayong hapon mga ga. Another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon nga magbike ra pud ano? So ato ta balik og ilihan. Tabugon katong ruta na paglas kato nagsulot ta. Atong balikon og biyahe. Uban tan yung Parindano. Yang uban si Gaujunil. Pero na ko sa among meeting place. Ngayon ta maglangay. Ado na ta. Let's go. Dugaya no ay. Hapon na kayo? Hindi, mabiyahe ka na din. Gali na eh. Tiga akong idolan eh. La, sinawaw. Putang nga nagbisuan ba? Ayaw. Para pakat kayo. Ayaw pag binuang. Naabo day kayo mo ha. Day mo, day. Ulit pa ang kalon. Mamay snowbear ka nilang. Tamis nga mo na. Pasupa man tayo eh. Okay na maguba ang driver kaya kumplito tools. Initay. Muna saktong painit. Bisa ko yung kape. Beer break kayo murag uhaw kayo. Dag, play tegaw. Nananig ano lang mga ga. Pero stop over yapan mo no kay si Gaujunil. Nabiyaan na mo. Nahinay lang sa mi. Maabot talaga mi dito. Luway dito kay Gaujunil itong biyaan. Bibi ta mamiya di ba pre? Bala kita biyaan. Dali lang kita mamiya. Pag-ibig ko'y taan lamang sa'yo. Minamahal. Minamahal. Di na mahal eh. Kapoy na. Namin sa lipo. Bungol sa meron pre. O sa titiyog na pre ha. Yes, nagpaningo ha. Ata mag-communicate balik kay Kabos Tumoy. Tuwa daw. Swapig bike na ikaw Junil kay. Sige sa kasagka. Ha? Ano pre? Disco bro? Bugtal ba itong paa? Disco ba gabot na? Okay na, tuloy lang. And we're back on track mga ga. Pagkalabod. Kamay sa kaon. Kagamay kayo makabawas-bawas na. Hangin lang kayo. Oh, bati ninyo. Hangin kayo. Nadaan magpahumot ka. Omega. Tagamay ka ba? Human ang taas kayo nga sa kaon mga ga. Wala nakapalsa ta. Nga talong sungon. Ano na tayo? Gilihan. Hanggang ngayon. Abot ni kang Gaujunil no. Mawahin na po siya. Gapo. Tagbila ng ice cream ni mo. Kaon sa tag ice cream mga gare. Pa-recover ba kay padung namin uli no. Namin sa intersection padung sa Tabugon. We're going home. Guard, you missed the memory again. You missed the memory card. Big giant. Kapit namin sa boundary sa Tabugon ug kuan mga ga. Padung sa Bugo. Sa may Kalaanan. Yung muna magmaluyang makita sa gaon gaw. Tuloy lang sa kinahanglan mo gaw. Tubig, massage. Bulan siya. Ayaw. Kapit na yung uli. Mga lagulang mga ga. Nauli yun. Sige, survive na. Balay naman ninyo. Ato namin. Sige, maglangay kayo murag sabihin na. Ato lang ka. Sige ra. Salad ka? Okay ra ka. Okay ra. Make pa na to. So udagag kuan. Coke. May klaro eh. Togo. Wala, klaro kaya natuga. Pag mata na mas dos man na. Nana mo sa Ano nang? Matas ko. Saktar ba ka na ba nang nakaligis may kanding? Yasi. Buhay man. May gani buhay. Patay ba bayron nun? Dapat akong bayron nun. Pag mubayad, mapaltahan ka. Ha? Pag mubayad. Di kang bayad, wala tahon mo lang dito. Nakita na. Nah, siya ganyan tagiya. Patay kami. After the long ride, we gotta eat sardines. Gutom kayo na. Ang nga
Tututag sardinas with itlog. Ito, nagso ka guys. Oo, hutda na. Maundag, mayo ko. Saan na pala? Hindi. Yahoo! Mia! Panihapon po mo diyan, okay? Nabiin na. Okay kayo, yan. Ulit may nga safe on sound niya. Alam mo yung mga gamay nga kuan ganiya. Trouble. Nawa ang earpods ni Prindan, no? Kita rin, balik. Naguba akong kuan. Driller. Pakalaglayat. Pero na remedyohan ra. Ang pinakatako, ganyan na mong problema unta. Og naktiki o tong kanding may gani kay buhi ang animal. Labang magalit niya sa man man di man ta malikayan. Ako na nagiligsan. May gani mo namatay. Susunod di kayo no. Kita-kita tayo nagbalik uban jud punta ni sa auto sa among mga biyahe. Patay mas suporta. Ganoy TV ani out. See you.